sa panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita kung unsa man ang atong tawag. Kitang tanan gitawag sa Dios aron mahimong balaan. So ikaw ug ako mahimong balaan. Mingon pa ang Ginoo sa unang pagbasa, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo nga inyong Dios balaan man. So ang tawag nato, we become holy. We go back to the letter of Saint Paul to the Ephesians in chapter 1, verse 4 to 8. Ingon didto nga, sukad pa sa sinugdan ang laraw sa Dios, mao nga kitang tanan mahimong balaan ug mawalay sala sa iyang atubangan, pinaagi ni Hesukristo. So laraw sa Dios nga ikaw ug ako mahimong balaan ug mawalay sala sa atubangan sa Dios. Sa atong pagbasa karon, sa unang pagbasa, mando sa Ginoo nga magbalaan kita kay ang Dios balaan man. Kitang tanan sa pagbunyag nato nahiusa kita kang Kristo. Nahiusa kita kang Kristo og nahiusa kita sa Santissima Trinidad. Busa ang atong kinabuhi, we become sharers of the life of the Holy Trinity through our union with Jesus during baptism. Mao nga ang kinabuhi sa Santissima Trinidad modagayday nganhi kanato, o kay modagayday man kini nganhi kanato, kitang tanan giauhag sa pagpuyo o kinabuhi nga balaan. Apan kining maong kinabuhi nga balaan kahilimtan nato, nataligaman nato, mao nga ang atong pagpuyo nining kalibutana according to our own will, according to my own desire, according to my own design of how I live. But brothers and sisters, ang atong vocation is to live a holy life. Busa ang Kristiyano mupuyo di ay og usa ka gitawag ethical life. Ethical kanabang kinabuhi nga adunay ethos, kung saan po ng ethos. Ang ethos, buti pasabot, dunay gisunod nga lagda, dunay gisunod nga mga balaod, moral, aron nga ang akong kinabuhi guided sa balaod moral. Kinsa may muhatag ning balaod moral? Ang atong Dios may muhatag. Remember the 10 Commandments. Kining 10 Commandments mao ni ang balaod moral, nga mao ni ang puy-an sa matag usa nga nahiusa sa Ginoo og nagtuo sa Ginoo. Unsa man kini nga mga balaod, giklaro kini pag-ayo kanato, mao ni atong puy-an. Ayaw pangawat, ayaw kamo paglinimbungay o pagbinakakay, ayaw usab panumpa og bakak ginamit ang akong ngalan, kaysa ingon gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. So, ang balaod moral nag-ingon nga ang atong puy-an dili kita mangawat, dili kita mangawkaw, dili kita manghilabot sa mga butang nga dili ato. Klaro man na nga gisulti sa Ginoo. Sumoingon ta, no to corruption, no to exploitation, no to oppression. Mao na giingon, no to fake news. Kay ayaw kamo pagbinakakay, ayaw kamo paglinimbungay, ayaw pamakak, ginamit ang iyang ngalan. Ang fake news, bakak man na siya. Unya, what is evil in fake news is you make a lie and you spread that lie and you want people to believe in lies. O karon daghay mga naliso nga mga utok kay believers of fake news.
when I search in the internet, gabi o gahapon I search in the internet, duha ka mga fact checkers. Kana bang mag-fact check kung tinuod ba ni nga news? Duha ka fact checkers ang akong gi-check, and I found out a lot of fake news there. Pila na ang mga kwan, pila na mga sharers, libo-libo ka mga sharers. So, bantayan nato nga ang kinabuhing Kristiyano naa detay sundon nga balaod moral. Di lang di kay magpuyo ta nga sumala sa atong kabubuton, kundi sumala sa kabubuton sa Dios nga atong gituuhan. Ingon siya, ayaw pangawat, no to corruption. Ayaw kamo paglinimbungay, no to kanang mga deceptions. Unya karon mipadayon ang Dios sa pag-ingon, ayaw limbungi o kawati ang inyong isigkataw. Kung dili iyan imo, respetuhi nga dili iyan imo. Ayaw iyan pagkuhaa, kay dili iyan imo. So kung ang tanan musunod lamang ni ana, ang atong nasod untana pagkanindot, kay dato man untana kita. Apan tungod kay dunay mangawkaw, wa na. Pobre ang tanan. Tungod kay dunay gusto nga madato sila at the expense of others, mauna nga daghang problema sa nasod. Ang ingon sa Ginoo, ayaw limbungi o kawati ang inyong isigkataw. When you have transactions with one another, be fair. Why limbungay? Kanabitong sauna, magbahin labi sa mga erensya. Magkupras kay erensya, moingon nga, emo aho. Unya ang iya gamay, ang imo dako. Kay ako may maguwang dako akong bahin, ikaw kamanghod ka, gamay ray imo. Na mao na hinuni may sakto. Ang kinahanglan unta, ikaw kay maguwang, palabihon nimo imong manghod. Unya ikaw may magbahin, ikaw may palabihon imong kaugalingon, imong manghod, imong kuhaan. Unya, labi na ginikanan, di bahinan, limbungan pa, moingon nga, ma, ang kupras ma kay 1,200 naman kabuok ato na kupras. Unya ang gikupras ay 5,000. Ay kadako nimong gaba, sampawhon gyud gas Ginoo anang imong mobeto na kanang kwarta nga nakuha pinagis limbong, dali ra gyud na mahanaw sa tong kamot. Dali ra mahanaw. Kumaw tan-aw nato nga ayaw limbungi ang imong isigkataw. Mao na nga moingon ta nga be transparent. Be transparent in whatever transactions. In the church transactions, be transparent. In the government transactions, much more that we should be transparent. Now, one time, ay naamang ko sa una sa Agusan na assign niya, I was the parish priest niya, na dako nga repair. Mukuyog man ko pagpamalit. Mukuyog ko dito pag-purchase sa syudad. Unya, makasibilyan ramang ko, to di ko mailhan. Pagpa-compute na, pila bayranan, moingon ang katong cashier sa ako nga, sir, pila may atong ibutang diri sa resibo? Oy, mao ba? Kung pila man day na imong compute na, kani sir, kana may ibutang. Day, dili taong ko kuan ha, pari ko, dili ko kuan. Nahilaw ang katong cashier, kay pila may atong ibutang diri. So nakasabot ko nga in any transactions pwede di ay manglimbong. One time kaning bitaw mga kolektor, mga rain collectors kay dito sa Agusan sa akong parokya, wa pa may water system kani adto. Ang among imnon tubig ulan. So sauron ang ulan. So nagpatabang ko sa mission office sa Philippines, sa MSC mission office. Kitagaan mi didto og daghan nga mga dagko nga plastic water tank. Nangabot, oy, ang mga parokyano nangutana, pila man na, Father? Engko kani siya, 20,000 ang isa, pero gipahangyo ko kay daghan, magitagan ko 10% discount. So, 19,000 na lang kapin. 19,000 kapin na lang anak, kay 20,000 to kapin. Karon, hala, Father, kabarato. Saan mo lagi yung barangay? Pila man din yun? 60,000 ko nung isa. Nawagi ko sa, to be honest. It's not my fault to be honest. It's the fault of them why they did not tell you the truth. So mo ni panghitabo nga, bitaw no, ingon ta nga ayaw limbungi o kawati ang imong isigkataw. So katong mga barangay kapitan dito sa among lugar sa una,
maglikay-likay sa ako. Kay nga naman, I tell them the truth. That is how much na pareha sa tindahan gipalitan. Mao na siya nga ang balaod moral dili kalimtan. Unya kining balaod moral maupod ni ang atong pag-abot nato sa tubangan sa Ginoo, mao ni ang hukom. Giunsa nimo pagpuyo imong kinabuhi sa kalibutan. Nang limbong baka, wa baka nag-atiman sa mga panginahanglan o nitubag ka ba sa panginahanglan sa imong isig ka tao? Nangalagad ka ba? O sa imong pagpangalagad, diniyos ba ang imong pagpangalagad? Ang imo bang pagpangalagad kinasing-kasing o for the sake of compliance? Kay para naa kay himuong report, naa kay pictures para himong report. Mao ni tan-aw nato mga kaigsuonan nga ang balaod moral mao ni ang basihan sa pag-atubang nato sa Ginoo. Busa mingon si Moises, ingna ang mga Israelita, agiingnan siya sa Ginoo, ingna mga Israelita, magbalaan sila kay ako nga inyong Dios balaan. Unya ang dili day pagpuyo sa kinabuhi nga balaan, ingon ang Dios usa ka pagpasipala sa iyang ngalan. Mao na panahon sa Kwaresma, mamalandong ta nga bitaw no, usa ka ha akong nabuhat nga wala masubay sa balaod moral. Una kung naatay makitaan nga wala masubay ang akong kinabuhi sa balaod moral, the sacrament of reconciliation is open to welcome the sinners who are repentant and who wants to be forgiven by God through the sacrament of confession. Muna sa Lenten time, panahon sa paghinulsol, panahon sa pagbag-o sa kaugalingon. O kay umaabot man pod ang eleksyon, mao po niya itong pamalandungan nga kinsa maning mga tawhana o who among them nga makita nato kini siya, nakasubay ni siya sa kanang balaod moral. Mao ni nahibaw tago sa balaod moral, tan-awa kuno na sila, lokal man o nasyonal, tan-awa kuno na sila kung kini bang mga tawhana makita nimo nga maayo sila og dagan sa pagpangalagad. Natural nga naatay sipyat sa pagpangalagad, apan ang gipaabot nato ang misipyat ba, miangkon ba nga nasipyat siya. Kay kung di ka muangkon nga misipyat ka, meaning to say you are perfectly doing your job. Unya pagtan-aw nimo wa di ay mainsakto. So mao ni mga kaigsuonan nga painumdom gihapon sa simbahan, ang eleksyon dili money contest, dili ni rayna og hari-hari, dili ni money contest, dili pod ni siya popularity contest, kundili this is a decision to be made based on competence, based on performance, based on the moral law, honesty, service to the poor, kay mao di ay ni ang gikinahanglan. Busa mga kaigsunan, research more, read more, and know kung sa inyong gibasa, peke ba na nga news o dili, tinuod ba na nga news, listen to the debates of our political candidates, listen to our local candidates sa ilang mga campaign. Unya, from these things, you make your own decision. Ayaw paghimog decision tungod kay gitagaan kag 5,000. Paghimog decision tungod kay ikaw nakahibaw, nakasabot unsay imong nakita sumala sa imong nadungog og nakita nga ilang performance. Manindog kitang tanan mga kaigsunan ug ato karong ipadangat ang atong mga pangaliya.